Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Ano sa among kamuli diri sa ato pa? Mayuod na kon makauli ka diri sa ato bisan kadjit lang. Kaya ano? May problema ba? Ano na ba? Ha? Dudot? Oh, wa man pa. Wa man. Pero ang imong tingog, ang imong sinultihan, masabot ka doon yung problema niya. Wa lagi pa. Wa. Bahin ba ni mama ni mo, Corina? Wa ka mo tingog. Tubag ako, Dudot. May problema ba bahin ni mama ninyo diha? Ha? Ano na ba? Wa lagi pa. Wa. Pero may hilag ka diha, dili ba? Ay. Ano mo hilak ko? Wa man. May butang ba mo gitago na ako? Nakinahanglang akong may bawan? Sultihi ko, Dudot! Wa. Wala hinungdan pa, Francine. Ang umila ko. Gibati na kong tumang kamingaw ni mo pa. Mao nga, wala ko kapugay ako kagalingon. Gimingaw na kayo ko ni mo pa, Francine. Kano sa man ka mo ulit diri sa ato. Kano sa man. Magkauli rin hapon ko diya sa Hato Miles. Pero kano sa man, be. Sige lang kang ingon nga mo ulit ka. Pero hangtod karon wa pa cute. Gusto na. Gusto na, Miles. Gusto na. Ayaw po niya ang gipati na kong kagool. Gusto na. Wa, yun ko masayo. Nga may milagro na hitabo din hisamtang dito ko sa Cebu. Ang dili na ko kinimanawat, Ginoo. Dili. Ikamatay ko kini. Diyos ko. Ano na hitabo man eh. Ano man. Ano bitukot ka man nga mao kini ang musugat na ko. Kailangan isa kong mga anak. Unsaon na lang ang ilang kaugmaon. Diyos ko. Damgo lang unta kining tamang. Damgo lang unta kini. Ano? Kung may batan ako. Nga madili na tinuod ang tanan. Tinuod tabangi ko. Tabangi ko kung angay na kong buhaton. Kung man. Si Jake. Hello, Sir Franz. Hello, sir. May kay ito ba tingin mo akong tawag? Hello, sir. Sir Franz. Hello, Sir Franz. Jake? Wasa, sir. Gusto may finding si doktor sa imong papacheck up. Ha? Unsa ba, sir? Mao na tingali kini nga akong kamatyan, Jake. Mao na tingali kini. Sa? Sir Franz, usa ko nang ibang usa ko nang ibalong tinaw, sir. Bye, Jake. Ayun, sir. Hello, sir. Loko. Diyos ko. Dili ko makadawat ining tanan. Dili. Pastilan, dili tinuod ka may sakit, Sir Franz. Hilom ni siya may paulis ang probinsya. Oh, sabi sila, hello, miss. Hello,
Jake. Diligid magkontak si Sir Franz. Off ang iyang cell. Nagsusi ka na ba karon sa iyang gipuyan? Yes, miss. Og pastilan, miss, ay. Kung wala ko sulti itong ka-boardmate ni Sir Franz sa yung gisulti na ko sa mong pagsulti, nga nasabot kong wa si siya kaugalingon, o nga nabalaka kong usay mabuhat niya sa iyang kaugalingon, wa siya mutong anak ko sa tinuod, nga hilom di ay nga may pauli si Sir Franz sa ila. Unsa? God. No. Unsa ito buhaton, Jake? Dili na ba siya magkontak? Tingali, unsa na iyang gibuhat sa iyang kaugalingon? Unsa may ito buhaton, Jake? Oh, Miss Rian. Naambot ko sa ulong to ni Miss Ay. Kisa pa siya magdahom nga hilom ni siya may pauli sa probinsya. Magtinabangay lang tag-kontak niya, Jake. Sa iyang number o sa iyang messenger. Sige, miss. Yun na lang. Mamasin lang ta nga i-on niya balik ang iyong phone. Nanawag pa dahil si Papa Pransing nimo, Kuya Tutut? Oo, Miles. Oh, hapit yun ko makasulti niya. Ha? Saunsa? Oh, Saunsa, Kuya? wa di ay. Wa. Ngi, naunsa man ni Kuya. Hapit ko no makasulti. Pero di ay. Kalipo. Gawas nga dili pa ka makasabot. Dili sab ni makaayon sa dili ni makaayon nimo. Ha? Dili makayon ako? Kay unsa man gyud ay na Kuya ba? Samutan ko nimo kalipo ko eh. Basta ay nalang pamugos. Yampot nimo Kuya oy. Ulinta na. Sweeper pa mi. Ingna sana yung teacher din na nga papaliyon kag sayo ni mama. Ni kalain. Mama ka ko. Ay, sige na lang ay. Pag-swepe na lang mo dito. Kay, kuwatan lang ta ka. Pagdali na dito. Greg, utang buot. Pamati ako. Gibati na kong tumang kauwaw, dili lang sa akong kaugalingon. Lakip na sa akong mga anak. Bungatagin akong kagawasan. Nabati mo na kung unsang akong gisulti. Ayaw pamugos. Kamatayon lang ang makabuwag na to. Nagabati ka. Kamatayon lang ang makabuwag na to. Mga ayaw yun ang pangitag paagi nga malayo ka na ko. Kay daghan yun ang mamong. Maamong yun ang tibok mong pamilya. Inuod ko. Sirado ang tindahan. Ug mingaw ang palipot. Nagpasabot nga way tao. Wa si babatan siyang. Ug malagnit. Miuli siya dito sa iyang bahay sa lungsod. Wa pa usap sila si Dudut ug Miles. Oh. Apli man di ining putahan sa bahay. Sod ko rin na. Oh. Kaya gadihara kaayo kong nagpaabot ni. Matan siyang. Sod kay magsulti ta. Samtang wa pa sila si Dodot o Miles. Ma. Gusto kong prangkahan o tugaanan ko nimo sa tanan. Samtang wa pa mahitabo ang butang nga akong gikahadlukan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!